Dili ka dili. Dili oh. Dili. Hello guys, madong adlaw nitong tanan guys. So good na po dani og kuan. So ano itong New Year resolution guys na nang mananom jud ta. Mananom tag mga tanom naman sa diha para kalibre ra ta sa itong bang adlaw-adlaw na kuan tanom. So nakasugod na ko tanom guys nga lugbati kuan. Today napita guys ang gipatag kay ano po magtanom og kuan mga talong og sili. So daghanon hog tanom guys kaya makapamaligya pud ta ba. So ma-late na jud ko og upload guys kay margil arang ka busy na mo. Mas na full dari guys kay wala mo patabangas ka still kay lagi na. Busy ko si jud tug binasas sa mga basahin. Ining lugar guys di man ni sa mo ako do kay wa magpadaganitan nila ang lugar dali sa bahin pud ni sa so ni papaidi mga amo na namang gardinan kay kaya pud ang luta ba nga may mauslan pud hindi mahinlo pud na guys kay ug dili pa tamnan at minsan ka labong masamo ang skado ba hindi ayun. So kung bate po si Nicole kay ano ni wala lagi si Nicole kulitan man kadto ni bata may tig toto tig mo sa mga pagkaon adlaw-adlaw kay wala gyud busy ka jud ko guys kay duty dito sa kamo. Ito guys, kita mo na ni Dante guys, oh. Waga. Bantay po na siya sa kanunay guys. Yeah, shout out day ko sa taga Cebu si Lorito Junior. Ang pamilya guys ni Lorito Junior. Driver na siya sa Wilshire Guatsi. Magpa-shout out ko na sila diha. Kay si Tan ako nung ihang mama papa. Salamat kay Kadyo ninyo diha sa shout out sa mga si Tan ako na ihang vlog bisag way hinungdan bitaw guys. Adun laman guys makatigom ta. Hindo ta bisag karon guys hinay nakadyo ato ang YouTube. Padayon lang ihapon kog upload. Yung ganti sige bantay naman eh. Ito guys magpaaso ta kay hang kayo lamok. Paaso ta guys kay kuan lamok. Suga tiwas ko dari garden kay ano na dito tanom guys. Sana na ko inatanom. Kuan ka ng lugbati.
kay temporary sana sa balhindana kay kuan. Yes garden hagi balhin. Nanay kang gibungkal dia. Ang uban wa pa naka kuan. Nagbungkal ko kay magsugod kog tanom diha og kuan kanang so nagang lugbati. Anong po kog balik aning kuan okra. So na ko'y batong og lugbati. Ano sang gibungkal diha oh. Titit. Napaywa makasud tulo. So ana sang gibungkal na diha ang gibutangan nag kuan kay pangbutangan na sa fertilizer para kuan kay adtos papaidi dadto magbuhat og kuan. Payag-payag gamay. So mga po pag tuwak sa uwan. Uwan na sa orasan na ron, alas 4 na. Nga ganang buntag walay kuryente. Karon pa ko nakakuan man bi kay walay kuryente ganang buntag. Tungod sa kakusog sa uwan. Gakuan si papaidi na wa naman na sa hilanti ga. Ako nang gihunaran ni hanti iluguan kanang dahon sa bayabas murag na uga-uga na. Kuan kanang gakuan siya, ga-simbol na siya og kuan. Para mag gilimpyuhan niya kanang mga lansang bagi pangtangtang. Kaso lang mamalit pa mi kuan martilyo kay martilyo parang ka-cute. Ayo man. Makadaog giduk-duk ragong dansa mo. Katong kuan, kato. Kabra. Sa ko lang ano limpyuhan ba ni makahoy. Kasi ugma magsugod na ko. Kuan. Lang kuan na ba? Dansang na ko. Dahil na. Mamalit patag lansang. Magpili po daw nga. Dos ka daw duk-duk man. Ay manghulam tas panday, ugma. Okay. I lansang na. So hanang kitang tangag manok. Dako pa man po diri ang lugar. Dari kay tangan mo na ko nagtanom. Mo ni resibo mambi. Una lagi deliver na oh. Sila na nilagdayon wala lagi pa. Di nila ihato diri. Wa, gidrop ra gani to. Ay, ko na kay wala utang kuan ha asan yung sandig na. Diri sandik lang ko. Tadura kay Lang pa. Asa? Ito. Ulo na eh. Wala man ma. Ayun. asa tiris na lang, tiris. Dapit dito. Maturitas gab. Diri na. Maturitas sa gab mo ko. Ayo jadi ingon nga Matiyuan pa kuan. Hindi mo naman kaskasan. Sibo gamay. Dong. Kasi manok daw. Naguba na among manukan diri dong. Yung bata nga, hilig og manok. A few moments later. So majong adlaw na tong tanan guys, unang Domingo dayron. So magsimba sila. Kay kami na pud din papaidi injang mudto. Magamping mo. Karon ra naabot na may siya ngalan sa book. So Daily Bible Reflection for Catholics. So muna siya guys, na siya yung mga January 1, January 2, Basa ko ng January 1. January Ay kay ko naman ron, January 4 naman ron. Oh, January 4 kay sakto ra gid sa humbili nga among paminaw ganina. Unsa man ko no. Ang kuan kay Mateo 2, 1 to 12. Verse 2. Sakto na good guys. Unsa laging sakto hagiingon. Kuha, like ka ng, asa to? Solemnity of the Epiphany of the Lord. Muna yung i-kuhan ko ganina. Title sa misa ganina. So, Ngayon siya may nakot ano mo sa misa ganiha. wala, ano na siya nga, magbag-ura gid ka sa bagong tuig, ina na, bag-o na to itong mga batasan. Sa una, nakunong mga, anong mga palahubog, mga tigsugal, anong mga libak. So, Daot. tunora ko na gusto, we can't offer nothing from to God
except for ourselves. Only ourselves di ay. So mura daw na atong gihalad sa Ginoo. Unsa ko na sa kang box? Wala ni, pangingaw-lingaw naman ni nako. Nya agi mo Today's to better English. di ba gimuhang mga books nga perting baga ara ba to sa Mas lumagiti man. ay mabasa to nimo tanan. Oo! Kay, ginigleson ninyo, basa mo dyan to ninyo. Na, sugod na ba ka kay Lunes na ba ugma. So apisan din natong tanan guys ka simba day sila. So na ini abort niya nga i-order niya nga books. Daghan na imong books dito gipang dala. Pero wala akong ganahan. Mga ganahan guys sa Manila pa na siya guys mag adto sila sa National Bookstore. Wala may National Dili, kay Bookstore dire. makalingaw mo gud siya. Kaya wow, January 4, wala kay basahon, na kay reflection. January 5 na pod. Di mo ni siya mga iba kuan pag gigamit pag homily ba. Love before you teach. Like, dagan kayo, extra challenges. Kanay na ba? Yung mo, basa-basa ko na po ninyo mo ba? At least, dili ka mabala o basa kay kada sa kaadlaw, mura na yung basahon. Ayan na. Cute na siya. Kaya nakadakas ako na ako. Diba? Okay. At least, kung na kay problema, basa ni mo dali, malamdagan yung una-una. Sige na, yung mga una ta. Siya kay pista lagi sa sa barangay. Kuan pista sa Senior Santo Niño. Holy Family, Sagrada Family. Salamat kayo sa mga grasya. Nadawat mo lang naanda na jam ini na malagkat guys. Yes, guys, guys. Salamat sa mga blessing na panulay dito magpasalamat sa Ginoo. Libor og panday. Tulog ko man yung libor isa. So nalimpyo na ako na rin, ma'am. Good morning.